me kay Wala lagi, Hindi wala man gid. wala lagi na. Unsa man? Unsa man panty? Mo ni mong gi-change oil? Ha? Mo ni mong gi-change oil? Ha? Mo ni mong gi-change oil? Ha? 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 Mo gi-change oil. Munyag tani, may na lang, mabati nilang, nga na ay nag-care. May pares tag-iya, kalaban na lag skincare, kawa may nag-care. Di ba? Basa na mo. Basa. Sana all. Basa. Tag-iya. Ga. Sige, daadlaw na lang. Sige, tagpamunyag ano. Tumbana, di ka ba lumatabang? Sige, nagkatulog. Badako siyang itlog. Nagdako. Kasi kung murag po nag itlog sa manok nga Bisaya na sao na lang na. Nagdako lagi. Sige, nagdako padako gina. Mutlang. Sige, nagkatulog ba? Sige, palaganaan anak nga. Sige, nagpadako siyang itlog. Kaya ako na siya. Bantay lang kita sa sakwa. Pwede gina siya katabang. Sige, katulog din ha. Ga-practice siguro na siya. Bantay lang na. Kay saka lang ko karon. Sige na na siya katulog. Gusto. Munyag ang asawa o talamnon. Muadto ko sa akong ex nga dito sa syudad. Tayo niya. Ilahin ko ang asawa karon. Hindi mo kong tao-tao. Karon lang. Ilan na ang asawa karon. Makalaagi ko yun. Diri day ko muagi sa luyo. Karon lang. Makalaagi ko ani. Sala kay dili katungtan. Maghimo ko para dili mahalata. Lan. Timing kalaag lagi ko ani. Sa dugay nga panahon. Magkita ni sa akong ex. Mura po tao. Ay, gusto. Mulakaw man ko. So, magpagwapo ko tagamay kay aral ko dito suraan. Namudlay tagamay bi. Uy, mura mag-alangani ni ngaw nga. Ilan ta? Karoon lang. Dagan pa kay ginyago na akong asawa oh. Timing kayo ni karon. Uy. Uy. Kung suok. Wa ba kayo masudlay, gwapo na. Timing kayo karon. Sudlay-sudlayon na yon. Ah. Pagkatisuya. Murang butag ulitaw lang taon. Karon yan. Liit sa nato ni. Uy, pahiling kayo. Kurang usawa ng munyag. Karon. Dili ko maagi sa luyo. Kaya hindi ko dili ko magitan sa mga asawa. Dili ko dito sa layo. Dito na ko sa layo. Ipandan. Tama kayo. Hindi na lang. Basig masap na. Salamat. Nagman, nagkukog pamunyag.
Gin tabang nato ani, sige na tayo pamunod ani, matabang, bana sige ra padakong itlog. Isa na ani. Balik sig padako, langgaon lang gyapon nato. Di, milion. Ah, tulog lagi o. Sige lang gid na siya padako sa iyang itlog. Wa gid na siya matabang. Ay sige lang ito ang lami, kanang parihan ako kalami. Kay aron ganahan kay siya. Luto ta din kay ganahan gid kay na siya na katulog. Hindi na siya matabang. Ay sige lang. Ano lang gid ako na yung itlog ato sa nigion. Kay aron gid na maluto ning pante. Para may kayang kaon. Ay. Interest ato kung ipa. Aning ilipante. Labing-labing sa kasaya. Kay mura ba na akong time nga maglabing-labing niya kay busy kanis trabaho. Okay? Uy, tulog pagyapon, oh. Ang abay na lang ko ani kay sige na nagkatulog. Nagiging panahon na ako. Ay. Kaya mo si Lina. Bahalag sa labing. Uy. Humok ba? Ay, kurimaw! Nangilad na pag-isis ako asa na po ka ni Gipaingon? Bantay lang ginisis ako naghimu-himu pa aning tao-tao aron ginagumbaw ano kasa? Abi na ka ay dinhi? Bantay lang ginis ako karon, magbantay lang gini, magkauli lang gini karon. Bantay lang ginis ako di gini siya ga kuan. Himu-himu pa ng tao kay aron nga abi na ko og natulog siya, magbantay lang gina siya. Aron lang, kauli lang gid na siya. Bantay lang siya ko. Aleng? Asa ang papa? Ay, nangilag gini siya sa kuha. Magbantay lang lagi siya karon maka. Uli lang gina kay di na siya gali kay sa kuha. Maka uli lang lagi na karon, di ba? Ay, kay ako pagitaon. Asa man kagikan? Ngisi-ngisi pa ka ha? Abi ni mo giganahan kasi mong nong? Ngisi-ngisi. Ay, Han, kanang lang. Masakas ko sa taas kay diha na ako explain sa imo ako gikan. Ay, Han, nani magunihan? Yadto ko silang kumpare ganina. Wala na ko sa imo mananghi diha nga namunyag ka kay kabalo man ko nga di ka mosugot. So dito lang ko lang kumpare kay gitsinsuil ako ng motor kay ngano dugay na wala matsinsuil. Bugat na kaayo. Nasa na ko na ba ang panila. Dali daw ko nung maguba ang motor kung dili matsinsuil. Muna akong gitsinsuil ganina. Nana raman gud na good. Ay mao ba? Oo. Imposible. Ngano dili ro gid ka maka-istorya sa ako Nga dali raman kay ko istoryahon. Naaram ko diha namunyag. Yang ngano di magid ka makasulti. Murag na agad kay gibuhat. Daw gibuhat ba? Wala ano eh. Wala oy. Ay, Wala, kita ko manggid na wala karon lagi, og unsa kuan. Wala. Tanaw nato ni. Be, Wala. be tanaw nato Wala ni. lagi. Unsa man ni? Unsa man ni pala? Mo na imo ang gibuhat? Ay, mo na karon na kayo. Ganina mo gud ni paglabing-labing na itong inadaan ni ba? Ito yung oras ko simon. Ganina mamuntag. Unsay labing-labing? Ato pang miyaging adlaw ta naglabing-labing. Ay ko bakake. Mo na imong gibuhat nga ginakaw ka nakita gid mo sa imong ex na. Sige, mo gid na imo ang gibakak sa kuha. Ay, be, tanaw na ko kay na mapamanggid ni mga uban ebidensya ani. Unsay gibuhat nimo, daotang gibuhat. Bantay ka lang gid sa kuha. Be, pagkuto na to ni kay Wala lagi. hindi Wala lagi. Unsa man ni? Unsa man ang pantay? Mo ni mong gi-change oil? Ha? Mo ni mong gi-change oil? Ha? Mo ni mong gi-change oil? Ha? Mo gi-change oil? Hi mga guys! Karon guys, among i-shout out ang among mga friends sa Facebook, Instagram, Twitter, labi na si Samuel Sisayan nga naa sa Red Cross CDO, si Carlos Serino, Emeline Fuentes. Og set out tayo po guys sa akong sa among mga viewers diya sa TP Ayala Mall.
sila ni Edward Manggubat, si Arnel Asinas, og si Gistoni Caberti, Joseph Dawaling, og si Jirel Dagol. Ug sa wala pa sad na shout out o sa gusto magpa shout out, please comment below para ma-shout out mo na mo guys sa sunod na mga videos. So wala pa naka-subscribe sa amo ang YouTube channel ECM TV, please subscribe, like, comment and share. Then please click the bell button para ma-update pa mo sa amo ang mga next videos. Bye-bye. Bye-bye!